Kung maangkon mo ang tanan nga bahandi, kung matukod mong palasyo habog kaayo, kung maimong tanang butang kupong ka pa sa kahibalo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod isayran mo gayud ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan kasalanan. Hangtod hisayran mo gayud ang atong Diyos maoy matuod, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Kung masinati mong tanan nga katawhan, kung mailhan ang tanan nga ilang ngalan, apan kung wala kanimo kaluwasan niya sa Ginoo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisayran mo gayud ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagbawi gikan kasalanan. Hangtod hisayran mo gayud ang atong Diyos maoy matuod, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisayran mo gayud ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan kasalanan. Hangtod hisayran mo gayud ang atong Diyos maoy matuod, nan kawang lamang kung si Kristo wala ka nimo. Thank you for watching, guys. Thank you so much.